Halamigo kung wakilingaw dra kining video tanawa kay inyong gwapong amigo muuli og tagom kay aron mo bisita sa iyang higala nga dugay na wa nakita niya kay aron sa iyang birthday ato siyang isurpresa. Wala ako munting regalo para sa iyo. Amigo, today is a special day. Kaya ang inyong gwapong amigo muuli sa tagom ato sa nimbiyaan ni Buhulan amigo kay napulan ako luto ani niya. Kabis mo ka. Ayaw sa alaman lagi uli sa inyo ba. Grabe. Mingawon mo ka sa kuha. Di na lagi mapugnan ako sa lagi kambiyaan. Bisan pag magmugot na imong naong di jud ka makapugong. Yo, what's up guys? Today is August 28 then birthday ni Boss Marque mo nang muuli ko dira ano. Uli ko kay birthday man ni Boss Marque mo balik ko naman tika. Ay na si kasuko dira agad. Kagad mo ka daw. Hindi mo nang hindi ko si mugtarong no kay mo uli ko balik ra mo ko dayon. Ay nagkasuko ha. Naong daw sa ano suko be. Smile na. Smile. Tao nga. Plastic ka mo smile. Kita kids tagom. Ay may gawa naman day problema sa iya kin Ismail naman day atong chika nga buhulan na. Ay kabala ka kay niguli na ko diri lutuan ti kag maayot. Oh nya kay sum nagmugot man ka airport na biyata. Saman babay na. Napakay kalimtan. Sino kung nakalimtan wala na ay kompleto na kung bag diri tanan. Di ka ba kumusugod kung di mo buhaton? Sa gali ako nakalimtan noon siya akong buhaton. Kiss. Bayhanan ni mong yun. Wala lagi kisunod ng kisunod na. Bye na bye. Ay sus gusto pa jud ka mo isa sa kuha. Ayaw naghanyo dira kay mo sakay nag eroplano ang imong gwapong amigo. Nya amigo pagabot sa Davao automatic nagabin-an ang amount kay gabi naman aw ditso ta sa sapatusan. Para mamili na tag sapatos kung sa nindot para sa iya ha. So mga nabantayan ako nga sapatos ni Boss Marque no nga mga colorful kayo. So kung itatag colorful diri ang sapatos ron. Basta mga amigo ka nang hilig ng sapatos ni Boss Marque kay kanang colorful jud kaayo ba og napalay sapatos nga musiga-siga automatic magyud akong paliton para niya. So nakatay na pilian. Ito na lang ihatag siya ha. Boss Marque para ni sa imo. Nya amigo kay nakapili naman ta automatic ato na ning bayaran. Nya mo diretso ta sa balay nila. Dala-dala ang sapatos nga atong isurpresa sa iya. Hala grabe kamingaw sa birthday ni Pari pero ako nakita si Marque nga nakipagbanding sa iyang baby. Grabe ka happy ni Eva. Hi madam. Hi te. Karon mga amigo atong tan-awon ang reaksyon ni Paring Marque nga gisurpresa sa siyang gwapong amigo sa iyang birthday. Wala ako munting regalo para sa iyo. Sana magustuhan mo ito. Yang bag, ayan ang bag. Ay wala ka na. Wala labot ang bag. Pero yan boss, sana margan mo. Ay wasa. Ay mo maning nakita na ko anta bay. Si Tumuso na tinang Stephen Curry. Wow. Ay pang running na boss. Kung di ka mag-walking na, pang running na. Kabalo dito sa mga hilig na ko. Kabalo ko si Montes, kay nakatilaw na ko na na. Grabe, salamat kapatid. Kapatid, happy birthday. Uli na juga para ihatod yung sapatos. Balik na ugma. Pre, kabalon jud ko diba? Pero kabalon na jud ka kung say tuyo na ako diriya. Pagkahuman na mog shot sayaw katakanta, ing natin na itabo pagkahuman diriya. Pre. Mata pre. Kanang mata sa gani ba? Thank you kasi maghatag ng sapatos sa kuha. Ay, problema pre. Appreciate kay nako pribay ni uli lang jud kag buhol para ihatag nimo sa kuha ni kanta. Ganahan ka? Oo, wala lagi ko natulog gabi ingon. Sige ra ko gako sa ning sapatos sa. Ganahan ka. Kabalo jud ka sa mga color nako pre ba gusto. Nya. Ani pre kay surprise man ko nimo nya effort kayo ka. Nasab ko surprise sa imo ha. Sa muna. Pagilis adira. Wow. Pagilis nya adto sa pikas kwarto apre hiportahan. Surka. Sige na. Nagbaway mo kaugalingon pre ha. Ingat. Oh yeah, daddy.